So maghagpa taga munggay. Dira. Kaya ako ni siyang kuanon guys, ang uban ako ang utanon, ang uban akong i-blender. So mag-blender ako og mga tulo ka palwa. Kani, tulo ra ka palwa ako i-blender niya human. Ako lang diretsoon og inom before ko maguan, before ko mukaon. So, sa una guys, kaning kamunggay, ako ra jud ning kuanon. Naanad na gid mi ani among ilalog, among ikuan, among pasaw sa baboy. Nya, mukaon jud mi ani kay mao man ni among namat-an sa bukid. So karon guys, balik na pud ta. Balik na pud ta kay grabe gyud siya ka-healthy ang kamunggay o nutritious ang kamunggay. Niya mao ni. Ako na ni siyang hugasan. Niya ako na ning blenderon. Kato ganing ganihit ang kamunggay diri guys, katong ganihit ang kuan kay na may baligya sa mall. Di kay ko utan ang sa baligya sa mall kay base na ay mga spray. Naadyo na spray, di ba? So ang kani ingon ani nga mga iyahang mga tukog-tukog, iyang mga kuan, ako ni siyang lagaon ug akong imnon. Imnon niya karon kay daghana man og kanang dahon, daghana sad og mga kanang mga sanga, so ako na lang ni siyang ilabay ang kanina lang dahon akong kuanon. Ay kuan naman tingbugnaw naman din he, so daghan ang dahon. Katong kuan guys, ting summer di jud ko maglabay tanan nga kuan kani hugasan ako ni siya human ani na kog hugas akong lagaon nya imnon. Mga duha ka baso nga tubig nya ako ra imnon hinubig nako tibok adlaw. Mana. Okay guys, thank you for watching. Salamat sa inyong suporta tanan guys. Ug amping mo tanan diha kanunay. Bye.